Dinakpan ang duha ka lalaki atol sa operasyong gipahigayon sa kapulisan batok sa illegal nga sabong dito sa Purok 5 Barangay Busdi, Malaybalay City, Bukidnon. Nilabayng adlaw Pebrero 1, 2026 sa may alas 12 sa udto. Ang dinakpan na ilang si alias Bobo, 36 anyos, Minyo Mag-uuma og residente sa Purok 1A Barangay Managok, og alias Gibo, 39 anyos, Minyo Mag-uuma residente sa Purok 5 Managok, Malaybalay City. Sa pakikinabi sa XFM News Team sa usa sa mga dinakpan, matod pa niya nga nag-inom-inom lang sila sa iyahang mga kaliwat sa maong taknaa. Apan sa dihang misulay kini og sulod sa tapok sa tari-tari aron mo tan-aw, kalit na lang matod pa silang nadakpan human gironda sa kapulisan. Ang maong operasyon dugay nang gimanmanan sa kapulisan tungod sa illegal niini nga binuhatan og magatubang sa kasong paglapas sa Presidential Decree 1602 o mas naila nga illegal gambling activities o gibalhog na sa lock-up cell sa Malaybalay City Police Station ang mga sospetsado. Mga katropa sa ribok adlaw panikay sikay pamaol sa kalawasan ang mabatian, Haplasi og Santone Herbal Oil. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon, alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.